Maureen! Wow! Ninduta sa imong pusil. Uy, bago na. Bago, palit man ito akong papa. Papaaloy na ako, palit akong papaaloy nga naman. Pila man na. Bot, wag ko kabalo, pila ni palit, papa man palit ani. Ilista. Hindi ko, bati man na imo. Sige na ba? Ilista. Bili lagi ko. Naman na, ilista ba? Bart? Uy! Unsa naman pug ka diri? Ginyang kang di ka muraag. Ano pa? Nagtanaw ko sa iyang pusil pa. Papalit ko gingana pa. Papalit ginang ka nga pagpuyog balay kay sige ra kag laag sige dala-dala ang pusil nga di mo buto. Pangit man eh. Nangita man kong nindot. Parehaan na yaw. Kung gusto man ay kapalitan kag pusil nga bag-o, dapat mutuman ka sa kuha. Sige ra kag laag. Gusto kag palitan kag pusil dili. Gusto. Oh, dili kasi laag dapat mo kuan ka sige ra kag yun sa man kaniya. Palaway ra ba niya kung anak? Wala kay giaway dai? Ano man, makigilis lang siya sa ako anindot na pusil. Makigilis? Dili ka makigilis na kay kasabang kang angkol loloy nimo. Kasi pangan sa papa dai? Aloy. Oh, kasabang kang angkol aloy nimo. Gusto ko ana pa. Ayaw na kay aloy. Bakal ra na imo ha? Basig panguyabang kani akong anak kay sugda kay wa ni buot. Pareha ra mong daway buot. Asa man ka mato dai? Dili, dula-dula lang. Ikaw ha? Humanin yung dula. Magdula mo o asa man ka mato? Magdula. Dula ng bungot nimo. Dula lang mo ha, di mo mag-away. Oh. Bantay bitok mag-away mo. Uli sa balay ni Human. Tagay ko kwarta pa. Wala pa. Huwag mo ko ano be. Bati man na imo, nainik ka na imo. Asa dahil mo? Gira-gira mo? Ako may nakauna diri. Iabot lang si Gibhart. Maureen, Jimmy, kabalo mo. Giambos ko ni Kuan, Grace ug ni Ashley dito sa sapa. Kalaban mi nila oy. Uy, asa mga sapa? Tara, atong ambuson si Ashley. Giunsa di ay ka? Bantay lang na sila Ashley sa kuha. Na, ato ta sa sapa, atong atangan. Tara. Na, kabalik ko ron. Diri man dun ako na, katangan na debdeb ron. Patay dun na ko ron. Doon dun ako na yung ulo. Wala ko kabalos ba? Patay lang di ka debdeb ka. Agi ka diri ron. Patay! Diri ka! Mutagi, tarong ron para dili ko makitaan. Dali mo. Na, wala palibak. Na ano sila, daghan pa jud kayo siyang dala kauban. Rimpas jud mo ron. Dito ko, diri mo para makita na to si Ashley. Sige, lakaw, adto dito. Taga lami, kita ni mo ha. Dili na to paabotod sila Ashley ug si Grace kay dalan man eh, dili man dito sila moagi. Di naman to sila moagi og lahi. Sige. Dili ta paabot ta diri ha. Sige, awal ka Ashley di ay. Abi na, amigo mo. Away-away ko nila oy. Ila ko gitamangan do ha. No, yun ang kayo na sila pa silon. Wala man sila kabantay. Dili lang kasi ibabaw magpabuto. Ano to? Nanaan na gyud si Ashley diri kay nagpabuto na. So Jimmy, dili ta moagi sa sapa. Tara. Sige, ikaw una Jimmy, ikaw una. Ang tao na to kay nagpabuto na si Ashley. Na, di na ko makita dili bantay lang jud mo. Jimmy. Dili lang ta magsaba kay kasi makit-an ta ni Ashley. Ayun, saba ba? Sinada unahan ba? O, tanaw na to sa unahan. Kasi na asi. Luyo, ma, sinana, luyo ma. Maglingi-lingi ta sa loyo Jimmy kay basin na si Ashley dire nya. Naghupo-hupo siguro to. Dahil no. Nagpabuto man to pusil, naghupo-hupo to, nagtago to siya. Ayaw jud kumpiyansa Jimmy. Ano na luyo? Agay, tamakan ko pero wa jud sila kabantay nga na ako diri. Wala man Ashley pakita, oy. Ashley. Kita Ashley. Wala ko kita ni Ashley oy. Wala Ashley, oy.
Ato ta dito sa unahan. Dito sa unahan ta. Ayo datli oh. Ato sa unahan, Jim. Dagan na putsukan oy, dukot Papoy, papoy.